Goodbye na sa dumit bansa dahil narito na ang Bright Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Bright Bareta with Stain Away Formula. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. For us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Gipapas niya ang tanan tang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini. O giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot, nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, o ilimnon, mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga anino lamang sa mga butang nga umaabot. Apan ang gatumanan, mao si Kristo. Atong gibasa ang giasoy ni San Pablo sa mga taga-Kolosas niadto sa Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod na sa 17. Okay, niya nasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Beriras. Okay, ang atong pizza karon, pizza 30 no, sa bulan sa Abril, tuig 2017. Katapusang adlaw sa maong bulan, mo tungtong na punta no, sa bulan sa Mayo. Okay, sa gihapon ako moingon, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo. Maayong adlaw, gani mo igsundani no sa atong igsuon no. Sa technical side, igsuon dani, igsuon tax, o usab sa gawas, si igsuon Rinaldo o Rodrigo, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. O kamong tanang nagpaminaw karon no sa kahanginan o gyapon.
Maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag kaninyong tanan. Ayaw mo katingala kung ano nga pag sugod yun nato, gibasa din nato ang basahon nga giasoy ni San Lucas sa Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17. Kay mauni ang mga tudling sa Biblia, din kumon yung kaayo nga mga tudling sa Biblia. Nga akong nabantayan, nga mauni gigamit ning maong mga tudling sa mga kanang gitawag natog mga early church fathers. Katubang kinsa man ang mga early church fathers, katubang mga direktamente gyud nga mga Kristohanon. Nga ang uban nila nakita gyud nila nahong sa nahong, no? Ang mga apostol, particularmente for example si San Juan. Usa sa mga early fathers nga gani gitawag yung apostolic fathers mao si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, ug usab si Obispo Policarpo nga disipulo gihapon ni San Juan. Kina sila mao na gitawag natog mga apostolic fathers nga harapan gyud nilang nakita si Apostol Juan o nakighinabi. Mao man gani nga mga kalap gyud ko aning ilang mga sinulat. Ngano man, kay kung magsaligra tas Biblia, dili man datug-anan tanan. Kay si San Juan lang gahisgot siya sa Juan 21:25 nga sa buhat lang kuno ni Kristo, dili man tanan nasulat. No? Basahan ninyo Juan 21:25. Ug unsa man ang mga buhat ni Hesus, milagro og pagpanudlo. Therefore, sa ato pa, posible gayod nga naagyoy mga panudlo si Kristo nga di na nato mabasa litra por litra sa Biblia. Asa man nato na makita? Sa tradisyon. Og diha sa tradisyon, ang uban ni ana nasulat man sa mga Kristohanon ni adto sa maong mga panahon. Sama anang Didache. Ako mo recommend yung ko ninyo anak kanang Didache. Kay ang wala maklaro di as Biblia, naklaro man diha. Naklaro man diha. So, mauna, og unsa tong wala maklaro sa Biblia, maklaro sa mga sinuwat sa mga naunang Kristiyano. For example, kanang paghatag o gahom ni Kristo sa iyang unang mga ministro, ang mga apostol, paghatag niya sa gahom ni anang pagpamasahilo og sala. Sa Juan 20, 19 hangtod sa 23. Ang ubang mga mubasa ana, sabton man na nila nga, kanang pagpamasaylog sala diha, kuan ra man na ang pasabot ana, kana mang makasala ka sa imong isig katawo, pasayloon ka niya, dayon siya pod, mapasaylo ni mo makasala ka niya. Kana bang, ang imong pasayloon, kana ra pong nakasala ni mo, wala ko na magpasabot sa sala sa ubang tao nga imong pasayloon, nga wa kasala diha ni mo. Pero dili man ningon ana ang pagsabot ana sa mga naunang Kristiyano. Sacrament of confession man na silang pagsabot nga pasabot nga ang Dios magpasaylo og sala pinaagi sa mga ministro sa Dios. Kay bisan gani kung atong basahon yun na o ayuhon yun na tugsabot, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kung klaro man na, wa man giingon nga ang nakasala diha ninyo, maora po inyong pasayloon, wala giingon. Mas may siguro ako sa ning basahon. Bisan gani sa litra, klaro mangyugayo nga sacrament of confession, kanang mangayo kag pasaylo sa Ginoo, musugid ka sa Dios, pero isugid nimo dito sa pare o sa ministro sa Dios. Ini atong basahon na San Juan Kapitulo 20, 19 hangtod sa 23.
Asa na ba to? Okay. Okay, ano yan, no? San Juan 20:19 hangtod 23. Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlaw, nga mao'y unang adlaw sa simana, referido man ni sa kadtong nabanhaw si Jesus Christ, no? Sa pagkakilom-kilom na ni atong adlaw, nga mao'y unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeyo. No, sa di pa nako ni tiwason, mao ni usapod sa gigamit na tungtudling sa Biblia. Nga niadto pa, no? Sa pagkabanhag yun sa atong Ginoong Jesucristo, nagtigom na mga tinun-an. Sulod sa lawak. So naa di ay pa nagtigom og Domingo. Pero nahinumdum ko sa akong higalang Adventist, evangelist sa Adventist, mayong buntag higala, no, kung naminaw ka karon, matod pa sa iyang argumento nga dili man na simba. Nagtigom lang na diha kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Wala kuno magsimba sila sa Ginoo kay nanghadlok man na sila. Nasulod sa lawak. Ang atong komentaryo ana nga that is a subjective interpretation. Kana bang speculative? Wala man giingon sa maong tudling. Nga kumo nangahadlok sila, wala sila magsimba sa Ginoo. Di ba? Kay nahinumdum ko sa China ba to? Nga, ano to, gibawal pa ba ng religion? Katong komunista nga China? Gibawal na nila ng religion? Oh? Mauna nga ang mga Kristohanon dito sa maong dapit, magtapig-tapig agis kahadlok sa ilang pagsimba sa Diyos, sama ng magmisa. Mga pare dito, ngita sila lawak, dito sila magmisa. Unya, sirado. Di sila magpakita, kaya hadlok sila. Nya, dili day na mahimo nga magsimba ta nga natas lawak, hadlok ta kay gukdon ta sa gobyerno, sa maong dapit. Kay gibawal ng religion. So, dili nana. Dili nana. No. So, mao na ako ning tiwason. Giingon diri. Kay mahimo man yun nga magsimba tas Ginoo nga nanago ta kay mahadlok tang lutoson. Upat yun kung makitaan ta. Mao na nga speculative ng pag-ingon nga wala magsimba. No? Sa ilang pagtigom, pero masabot naman na nagpakita gud ang Ginoo, alang-alang di ka mosimba. Di ba? May kag di ko ni mo mosimba Ginoo kay Domingo ron. Dili na. Matag adlaw gani magsimba tas Ginoo. Magtuo tas Ginoo. Okay, iyon dire. Sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeyo. Timanay ha, wala giingon diring wala sila magsimba sa Ginoo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon. Mitungha na si Jesus, di pa ka musimba? Bisan pag dili gali mabasa ning pulong diri litra por litra ang gisimba si Kristo, pero ang ilang buhat diri maklaro man na to. Nga nagsimba sila sa Ginoo kay langalang wa sila magsimba. Nga nagtuo man sila sa Ginoo. Nagpakita ko ng Ginoo. Para sa atong sa Mateo 28, 1-9 ba? Na anong tusdaan. Pero gisimba si Kristo adlong Domingo. Di ba? Adlong Domingo. So mo na, giingon dire, mainyo ang kalinaw mo na pamulong ni Kristo kanila. Nasa sulod nga nagtapok, nagtigom. Nya gitrangkahan ng pultahan kay hadlok man sila kay niadtong higayon na gilutos man sila sa mga kadagkuang Hudeyo. Kadagkuang mga pari, no, sa daang tinuhuan. Kay wa man nila dawatas Kristo. So very kuan kayo, pressure kayo ang ilang pagtuo. Dili paras tong panahon ron nga libre ta. No? Walay mo way mulutos na to
sa atong pagtuo. Gani nagkadaiya atong tinuhuan, no? Wa gyud galutos na to. Agi anang balaod po nato nga freedom of religion. Okay. Giingon diri sa unahan. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypa niya sila og giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Tanawa, ang komentaryo sa mga dili katoliko ani nga kini kuno, dili kuno ni kanang kumpisal pare. Kay kuan ra kuno ni ang pasabot kuno sa Ginoo ani na ampoy tugling nga kanang makasala imong isikataw, imo siyang pasayloon. O vice versa, makasala po kaniya, pasayloon kaniya. Lahi po na. Pero ang context aning mga tudlinga, dili ingon na. Lapad kayo, akong usbo na, kinilang stumoy, giingon. Gisulti niya kini, ug unya gihuypa niya sila og giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo, ang mga, plural ha, ang mga sala sa mga tao, wala gyud giingon diri nga kung pasayloon ninyo ang hingsalan ninyo, ang nakasala lang diha ninyo. Wala, no? Giingon diri, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, plural, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Gani kung atong sabton gikinahanglan gyud ay ang ba pare o ministro sa Dios. Kay unsa man nimo pag-ibalong gipasaylo ka. Kung punto dire giingon, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So gikinahanglan day ang ba sa ministro sa Dios. Kaya kung dili sila mo bungat og pasaylo, dili man pud mo bungat og pasaylo ang Dios. Mao ni sacrament of confession. Mao na nga mga Katoliko maltog yung pare, kay kanang pare ministro sa Dios man na. Di ba? Usak ginanag makasasala ba ng pare diha, iya ra po ng tulubagon. Mumpisal mo po na siya. Sa iyang kaubang pare kung salaan po na siya. Ya moingon po ng uban nga kapasaylo ba ko ng pare? Tanawa ng bersikulo ha. Ang Diyos na masaylo og sala pinagis ministro sa Diyos niya. Og salaan ng pare, manubag po siya na. Dili po na ingon nga kumo gigamit siya sa Diyos sa pagpasaylo og sala nga siya. Dili na siya, limpyo na siya. Di na siya kapanubag siyang kaugalingong sala. Dili. Kay nainumdum ang guguato nga. Saan gud pagkalimpyo anang pare nga hugaw man na? Nga ang tubag anak nga diha ka. Kung hugaw di ay, dili na kalimpyo. Kana bitawng silhig, bisang hugaw, makalimpyo manghihapon. Kana kung gamiton. Iyon na naman po ang nahitabo sa itong mga kaparian. Balong Ginoo nga makasasala na, tanda mga apostol makasasala. Pero nga nung iya manggitagaan ng gahom sa pagpamasaylo og sala. Nga makasasala, hibaw man siyang makasala ng mga apostol. Di ba? Ang atong mga pari, susama rin yung nagsilhig. Nga bisan hugaw, kay naapod sila kaugalingong sala, manubag po sila ana, pero kung gamiton sila sa Diyos, wa mangguhilaing gamiton ng Diyos. Lag-alag mga anghel. O pwede man. Pero nagpili siya mga lideri sa simbahan, mga tao raman po, magkasasala. Analang-alag, kisa may iyang piliyon, kisa may way sala nga himuon yang ministro, himuon yang pare. Di ba? So, maghimo siya mga ministro, mga pinayalan, makasasala rapod. Di ba? So, bisag makasasala ato mga kaparian, manubag man po na sila sa Diyos. Gigamit sila sa Diyos sa pagpanilhig, pagpanglimpyo. So, saan magyog silhig niya ito mga kaparian? Bisag mahugaw sila, of course, di po tanan.
Ako yun ang iklaro ninyo kay doon na po yung komentaryo na ko nga, Brad, ayaw po sige birahin ng atong mga pari. Kay Katoliko biya ka. No, ako lang nang gi-emphasize. Parang ma-aware ba ang mga listener nga wala ta magdepensa pod sa mga pari nga adunay mga dili maayo pod nila, no? Kay baluta na, no? Wala na to tabunin ng ilang mga kakulangon pod, no? Pero dili po na malalis nga daghan pong pari pod sa kasaysayan nga mga tarong. Ato man admitado man dana kay sa Mateo 13 24 hangtod 30 ba to? Yulagway naman na ni Kristo nga ang iyang gingherian diri siyuta duha imong makita sagbot og trigo. Sa ato pa maayo og daotan. So di na ikatingala nato. Pero kadaot lang ning uban ilang lahapon ning Katoliko. Pag ingon nila nga naay daghang Katolikong badlungon, ila na dayang isumada din tanan nga tanang Katoliko badlungon dili po doy. Iya po mo pagingon ana. Bisan po gani sa inyong tinuhuan. Eko gingna puros mo tarong tanan. Ha? Ina puros mo tarong tanan. Dapat siguro ibuluyagon ninyo. Nyag mo ingon mo, mas daghan yun magbuluyagon veritas tinuod kay mas daghan ang pud mi. Di ba? Ikumpara nimo ng tipasi anang tungag baso og kanang usak ka bakid. Tungag baso og usak ka bakid. Mas daghang yung tipasi ng usak ka bakid. Di ba? Yun na narana. Pero ayaw lang yung nagtanan puros tipasi. Ha? Musupak na yun po na kay pagkadagang kayong mga santo sa Katoliko, ang uban galit nila gideklara gyud gikanonize. Okay. Ayaw mo gingon na kay dili maayo na, no? Nandili ta mantigo mo balansi o komentaryo ba. So adto ta atong Kolosas. Kay kining Kolosas mao gyud gigamit sa mga early fathers sa ilang depinsaan ng mga kausaban sulod sa iglesia. No? Dili man na tinuod nga ang bag-ong kasabutan walay kausaban. Press anang katong kosher laws, katong pagdili sa pipila ka pagkaon. Kay gibahin-bahin man na gidili napoy gitugot nya ang tao pod ingon ana gihapon dunay pihig kung hintil ka dili ka isipong sakop, isipong kang mahugaw. Ingon ana ba? Kay katugong daang kasabutan temporary pa man to. So, ang mga balaod tanan dito, dili pa tumao. Naapay pang usbon ato. Munitiman ato. Tanaw ra do, daan og bag-ong tugon. Daang kasabutan og bag-ong kasabutan. Kung parihas tanan na, ay, anong magbag-o pa man nga parihas magkatanan? Kaya ninumdum ko sa programa sa Adventist, ilang balik-balik ko nang sa malakyas ba na nga, ang Diyos walay pagkausab, way pagkabalhin. Dayon, ila dayong sumpayag interpretation na tanawa lagi ang mga sugo sa Dios dili mausab. Unsay dili? Ang ipasabot anang ang Dios dili mausab, reperido na sa iyang inner trait. Iyang kinaiyang nga og maayo siya, maayo gyud na siyang hangtod, di gyud na siya mahimong daotan. Pero kung maghisgot ag balaod, duha man gud ka klaseng balaod. Temporal or ceremonial og kanang moral o divine. Nga dili pwedeng usbon, unsa may example anang moral o divine. Nga dili gud pwede na to usbon, kanang ayaw pangawat. Dili na pwede mausob, gilatid ginas na pulo kasugo. Munang ang Katoliko, bisag kahibalo siya nga naay mga balaod nga pwede usbon, pwede wag tangon, pero kana na ganing ayaw panapaw, ayaw pangawat, kana dili na usbon sa Katoliko. Kaya that is a moral. Pwede po natawagon og natural law. Mo nang wag na usbas Katoliko pero kana lang adlaw nga imbes Sabado din balhig Domingo. Sugoy, pagkadili pwede ana nga tanang adlaw buhat man sa Dios. Kung ibalhin des Domingo, kasala na dayta. Asa man na mabasa sa Biblia nga kung ibalhin sa Domingo kasala na ta. Di ba? Ingon na ni ang premise na to. Kung pananglit no kadtong ano to? Katong tuli, for example, mando man tusda ang kasabutan. Nga kung magpasakop kas gingharian, kinahanglan magpa-circumcise yung ka o magpatuli yung ka. Pero karon sa Kristyanismo, di naman na requirement. Kanang pagpatuli, kuan naman na, auhag naman lang na sa mga doktor for health reason. Pero wala na na-required sa religion.
Dili na ta pakasadon sa atong religion kung di ta matuli. Surahon lang ka. Surahon lang kag unsa na. Pero dili na kaingnon simbahan nga oy kasala ka kay wa ka gapatuli. Dili na. Wa na nailabot sa atong pagtuo ng tuli kay sa Kristyanismo gihulipan man nag bunyag. Una di bagi usab. Basahan ninyo Kolosas 2:11-12. Kolosas 11:12. Nga gahisgot diha og circumcision pero ang sumpay bunyag na. Circumcision of Christ. Kana kunong bunyag mao na ang circumcision of Christ. Mao man ay sa exegesis nga Katoliko, mao na bersikulos Biblia nga kanang circumcision giilis ang nagbunyag pero katong akong higalang Adventist lahi yang interpretation ana. Lahi yang interpretation ana. Pero ako di ko mong gawas ana nga interpretations Katoliko. Kay klaro man ang gahisgot lagi og circumcision. Pero bunyag man ang sumpay. Tawag pag yun ang circumcision, ang bunyag kuno mao na ang circumcision of Christ. Basta labi na sa King James basahan ninyo. So bot pasabot ang gihulip anang circumcision bunyag. So mao na nga ang atong entrance karon sa New Covenant dili na circumcision kundi dili bunyag na. Una usab man lagi. Di ba? Sugo man na si Dios. O mao na tanawon sa nato unsa ang tinor sa balaod. Kung angay ba o pwede ba mausab o kanang dili. Kay kung dili adili po na usbon sa Katoliko, giyahan ko sa Espiritu Santo, nyam sipiat de siya na. Diba? Unsa may trabaho sa Espiritu Santo, mugiya sa simbahan, nyam sayop di ay. O mao na nga ayaw gingon na, no? Kung mugibalhin ra, labi na kung basahon na to nga kanang Sabat dili man gyud na siya ingon nga specific gyud nga ikapito ka adlaw semana, no? Tanaw ra gud basahan ra gud ninyo gayo ng inyong Exodo 20. Kanang hanay sa balaod unsay giingon diha? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Tama? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala gyud giingon diha ikapito ka adlaw semana. Lahi man ang mayong kag ikapito ka adlaw semana kana tuo ko specific pero kung giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay wala pa na maghisgot unsa ng ikapito diha. Kay bisag unsang adlaw diha semana pwede mahimong ikapito. Sugod ay kag Lunes unsa mahimong kapito di ba Domingo? Kung sugod pag kag Domingo di uy lali Sabado mao to ang sakaraan. Katugong sakaraan gud landong man gisgutan man ni Pablo diri sa Kolosas. Kolosas 2:14-17 nga katong mga igpapahulay nila sa karaan landong to. Sa to pa dili pa to mao nang kinahanglang ilisdan. Mo nang saktong Katoliko. Kay katong karaan ilisdan man mo nang mangita taglain. Nawa may laeng kipuli ana kung tanaw na to sa history Domingo ra man gyud mao na sa Catechism ang Domingo nga kanang Lord's Day nato mo na gitawag na tog fulfillment of the Sabbath katumanan sa mando sa Dios sa igpapahulay kanang Domingo kay gatong karaan landong man to pras ba atong katubang bitin nga tumbaga katubang ribulto sa bitin nga gipahimo sa Dios ni Moses mao to sa karaan nga gipahimo sila ribulto sa bitin. Pero ang katumanan ato sa bag-ong kasabutan, ang fulfillment ato, si Jesus Christ, katong giisa sa krus, gipatay. Mao to. Nga, sa una, ang mga Israelites sa ilang pagtutok sa larawan sa bitin, imbis na paakan sila bitin, mamaayo sila. Mamaayo sila, di sila mamatay. Unya, ang fulfillment sa bag-ong kasabutan, ana, si Kristo na. Kadtong namatay sa krus, nga sa ato pong pagtutok ni Kristo sa krus, but pasabot, sa atong pagtuman, sa iyang mga pagtulunan, masalbar po ta. Sa to pa na ay fulfillment. Kana pong Sabado, ikapito ka adlaw semana sa daang kasabutan, na po na'y katumanan. Ang fulfillment ana, adlaw sa pagkabanhaw. Adlaw sa pagkabanhaw. Ya, moingon sila, kanang Domingo Biritas, nasupak mo na, napulo kasugo, dili hoy. Sa ang pagsupak, nga, ingon mang, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So, sugod tag Lunes, kay Lunes magyud atong unang adlaw sa trabaho ron, dili magyud Domingo. Tanawa na itong kalendaryo ka ng Domingo, pula na, holiday niya, trabaho rita na. Diba? Gipula na sa itong gobyerno kay dili na tang magsugod og trabaho, ana, kay adlaw na sa pagkabanhaw, mo nang musugod tag trabaho, Lunes na.
Nya unsa may ikapito kung musugod tag Lunes, di ba Domingo? Mao na nga wala pa nakatunong ng mga 70 Adventist pasaylo ako saon nga mao man gyud ni. Ikaunong pa nang ila akong musugod tag Lunes. So Katoliko mo'y tinuod nga 70 Adventist. Kuha ninyo. Kung usa sa timaan, kanang ikapito, Katoliko may nakatunong sa atong panahon. Ang Adventist nakatunong sila sa daan. Sa daan. Pero sa bagong kasabutan, labi na kay ang gobyerno gitagaagahom, gitugutan sa paghimog mga lagda, na wala masupak sa Biblia. Wala na ba yung nasupak ang gobyerno, ana? Kung moingon ang gobyerno, Lunes atong first day of work, wala yun. Kay wa man gyud pod mabasa dias na pulo kasugo nga giistrikto gyud ang first day of work. Wala. Ceremonial law ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Kay wala hisgutis balaod nga kinahanglan gyud ta Domingo mosugod og trabaho. Wala. So mao na nga makaingon ganing ko nga kanang ilang pasangil nga Katoliko mo'y ga usob sa doktrina sa Sabat, di man na mao. Ang tinuod sila may gausab. Kay ilang gi-specific ang Sabat nga dili man na specific. Gani gitapos ng karaan nga igpapahulay sa krus. Unya sila ilan noong gipatapot ng Sabado sa igpapahulay sa ikapito kadlaw semana. Di ba ilang gisupak? Gitapos ng karaan sa krus. Unya ilan noong ipatapot ng 70 of the week sa igpapahulay. Imbis gitapos sa krus, ilan na noong gipatapot? Nga aron di gyud mausab. Di man na mao. Di na mao. Asa mabasa sa Biblia nga dili pwede mausab ang solemnity sa Sabat nga matunong og 70 of the week nga Saturday ngadto sa Domingo. Mao nay bugat nga pangutana diha. Nga hangtod karon wa gyud ko ka dungog og saktong tubaga na. Asa mabasa sa Biblia nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili pwede makausab anang solemnity sa Sabat nga ipatunong og Sabado, ibalhig Domingo. Asa na mabasa? Nga dili pwede mausab. Kay ang pag-usab ko violation of the law. Asa man kitaan as Biblia nga wa man? Gani kinahanglan ta mo patuoan ang pag-usab ngano kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo adunay gahom sa pagdili og pagtugot. Atong basahon. Mateo 18:18. Dili nila nituhuan mo nang kaingon ko kanang ilang pasangil nga Katoliko may wa magsunod sa Biblia, di na tinuod. Sila may wa magsunod sa Biblia kay ilang gi-ignore ning gahom sa simbahan. No? Ilang gi-ignore ning gahom sa simbahan nga gihatag ni Kristo. Aniya Mateo 18:18. Gingon dire. Gani ug na ay bingkil gani dire. Wala manggali mo ingon ang Ginoo diri nga adto mos gobyerno kay gobyerno may mahusay ninyo. Simbahan gali pa husayon. Kay ingon gali ko nga ang simbahan may final arbiter dili ang gobyerno sa tao. Mo nang ay mo katingala ngano nga preferable ko nga abogado sa simbahan kaysa abogado sa balaod lang sa tao. Di ba? Wa mo kay balo ako murag self-serving pero as a testimony ako lang isulti ninyo. Na ako'y kanang friend schoolmate, nang classmate yun ako sa college. Sa accountancy siya ako, commerce na ko, management. Iya kong giingnan, Bert, iniguman na to commerce, proceed tag law. Eskwela ko na miglo. Inko ikaw lang, kay bright man ka ako, piki ko ana. Ana siya ba ngay? Nahimog ito siyang abogado. Pero ako wala, kaya mo ko may eskwela. Kaya akong gipalabig yun nga pagka-abogado sa simbahan. Kay para nako mas higher ang simbahan kaysa gobyerno sa tao. Kaya ang simbahan tukod gud sa Dios. Una nga mas malipay ko nga tawgon ko abogado sa simbahan kaysa abogado lang sa balaod sa tao. Okay. Mao na hope nga inyong nakuha. Atong basahon ni no. Ang final arbiter gali dire kung wanitas Biblia, simbahan man, dili man gobyerno sa tao. Pero wa ko mag-ingon ninyo nga di mamutuos gobyerno kay sugo man po dire nga tahoro ng gobyerno. Of course, kato mga balaod po nga di masupak sa tudlo simbahan. Pero kung supak na gani, lahi na. Lahi na. Pero kanang pag-ingon sa gobyerno nga ibalhin na to ang first day of work, walay sugo sa Dios giusab ana, gisupak. Asa man mabasas na pulo kasugo nga
gamando ang Dios nga ang first day of work kinahanglan Domingo gyud. Be. Kay aron ingno na to nga sayop ang gobyerno pag ingon niya nga ang first day of work Lunes. Wala sa ato pa kinahanglan ta motahod anang sugo sa gobyerno nga atong first day of work ron Lunes na. Kay wala may gilapas ang gobyerno ana. Nya kung maghisgot po tag balaod nga pwede usbon na amang pwede usbon. Kana lang for example ha. Sa daang kasabutan ang ilang igpapahulay gyud distrikto. Kalapas ka batuon ka hangtod mamatay, di ka pwede kalungag sa adlaw Sabado. Pero giluagan na ni Kristo sa ang tinuod jud nga explanation unsaon ang Sabat dili na bugat, pwede ta mahimog matarong. Kay katong karaan temporary to nga mga pagdili nila. Pag-abot sa bag-o giluagan na ni Kristo, ang pagbalhin pagali ana sa adlong Domingo kinahanglan pagita mutuman ana kay that is a sign of authority ni Jesus Christ nga iyang gihatag sa iyang simbahan. Ang inyong ako na lang yung basahon no. Mateo 18 sugdo nato sa 17 no. Giingon diri. Giingon diri. Asa na ba to? Okay. Og kun dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Kining iglesia kinat sila man sa ato yung hubad ani sa bagong hubad don simbahan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Na? Makaingon ta nga final arbiter gali ang simbahan? Risyuta? Muna nga diri gyud ko ni apply trabaho. Apply trabaho. Trabaho nga kuan lahing klaseng sweldo. Di ba? Okay. Ang bangko tuwas taas, dili ko ka atu-atu dito pangabri, di ko kabuot. Okay. Lahing klase atong bangko dito kay ang Diyos rin magbuot dito dugangan og dili. Okay. Giyawa na itong bangko sa taas, no? Sa langit. Wagay, makakawatan ditong makatulis. Pero di po abrig, withdraw, imo dito. Dili. O, wow na, wagay nga diri. O kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. 18, giingon. Sa 18, mauna ni. O busa, sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta. Idili usab dito sa langit. Og ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Nag-ingon ra ba tong akong higalang Adventist nga, dili man na tanan gipasabot diha. Pagpasaylog sala ra man na. Kasi pagpasaylog sala, timan iragot to katong authority nga gitugyan ni Jesus Christ ni Peter. Gisimbolo ato mga Yahweh biya. Keys of the kingdom. Daghang gahom na. Gahom sa paghimog mga disciplinary laws. Gahom sa paghimo og mga kasaulugan sama na mga pista. Gahom sa unsa pa, daghang gahom na. Bisan gani kanang divine law kung imo jung istiktuhon pero dili lang gid pud mo usab ang simbahan ana kanang mga natural law divine law kay maulaw pud sa Ginoo. Unya naagod pud ang Holy Spirit niya dili gyud na usbon simbahan. Kita baga ang simbahan giusab na kay naa siya gahom sa paghimo ana kanang ayaw pangawat den niingon ang simbahan pangawat na mo. Kana pong ayaw pangabit o kanang sana panapaw. Nag-ingon bagod ang simbahan kay sanglit naa siya gahom sa pagdili og pagtugot niya, nag-ingon ng simbahan, naaman tayo gahom, so atong kuano na, usbon na, nga, pwede na ta manapaw. Gihimo bago na simbahan, di wala oy. Nga naman, kay ang Holy Spirit gagiyan niya, nga ang iyang mausab, katura pong pwede. Pero katong dili pwede usbon, dili gud puto niya usbon. Pero kanang igura ibalhin, gikan sa Sabado nga tos Domingo, nga nung dili ko na pwede. O niya atong challenge sa atong mga higalang Adventist. Kung muingon dyan mo nga paglapas sa sugo ng pagbalhin gikan Sabado nga tos Domingo pangitai taga-imig bersikulo. Asa mabasa sa Biblia nga ang pagbalhin gikan sa Sabado nga tos Domingo paglapas sa sugo sa Dios.
Kaya kung wa mo'y makita, therefore, false accusation. Parehas atong si Kristo giakusahan nga naglapas kuno sa adlaw ng igpapahulay. Mas may pa mga Hudyo sa una kay naa sila bisis. Pero sa ilang pagsabot. Sa ilang pagsabot, galapas si Kristo. Pero sa pagsabot yun sa tinuod, wala maglapas si Kristo. Kanang giingon sa katikisem. Di ba? Oh. Ang mga Hudyo sa una, kung moingon sila naglapas na sila basihan kay mo, magito ilang basihan sa una nga, dili pwede kahaling. Batuon kag hangtod mamatay kung kalapas ka. May pa sila kay nay basihan. Oh? Kay inana man gyud ilang pagsabot sa karaan. Pero ang mga 70 Adventist ron, wagi bisag usa ka bersikulo basihan. Kanang ilang pagtulunan nga ang pagbalhin kuno gikan Sabado ngadto Domingo paglapas na sa sugo. Muna nga ako po ning i-suggest po sa mga Katoliko makigdebate gali mo Adventist usan ni sa ipangutana. Kay mahilig man na sila litra por litras Biblia. Usan ni sa ipangutana, asa mabasa sa Biblia nga paglapas sa sugo ang pagbalhin gikan Sabado ngadto Domingo. Ila ra bang nahinumdum ko di ay kanang sa Daniel 7:25 na kahinumdum ko sa plaza kay enkwentro kog Adventist iyang gigamit ng Daniel 7:25 nga doon ay tao diyang gipasabot nga nag-usab sa mga balaod nya gisaway nya ilang iya dayong gipasangil nga mao nang pagbalhin gikan Sabado ngadto Domingo. Di man na mao. Kung basahon nato ng exegesis sa Daniel 7, ang katumanan ana, kung wa ko malimot, kato si Antiochus Epiphanes o Epiphanes, panahon pagali na sa tinuhuang Hudiyo, nga wala siya mutuo sa tinuhuang Hudiyo. Ang iyon sa iyang gihimo, iyang gipasipalahan ang mga Hudiyo. Wala niya tahura ang mga lagda sa mga Hudiyo. Iyang gipang usab, kato ang gipasabot. Kato ang gipasabot si Antiochus Epiphanes. Sa karaan pa na natuman gani. Oh, nag-usab. Pero kanang pag-usab karon sa Kristyanismo gikan Sabado ngadto Domingo lahi na. Kay kinahanglan gyud ng usbon para sa atong tuli nga giusob og bunyag. Di ba? Oh, kay sa bagong kasabutan na maging mga balido nga pag-usob para sa atong halad-halad nga dugoon nila nga kung makasala sila mohalad silang hayop na manas karaan. Pero sa bagong kasabutan ang katumanan katumang halad ni Kristo katong iyang kamatayon mo nang dili na ta magalad-halad og mananap karon. Ingon na pod kanapong igpapahulay kay katong karaan landong man to mo nang ilisdan na to. Mo nang kinahanglan gyud ilisdan na to. Di ba? So mauna nga ang simbahan pwede makausaban na. Binding and losing authority. Nya ang example lang yun nato anang binding and losing authority kanang si Kristo. Tanawa giun sa paggamit ni Kristo ng binding and losing authority ha. Ang mga Hudyo ako gining balik-balikon. Ang ilang balaod sa igpapahulay makalapas ka batuon hangtod mamatay. Pag abot ni Kristo giluagan na niya o gipawalang bisa. Una kay gipawalang bisa sa tupa dili na siya pakasadon. Uwa siya kasa. Okay. Una nga way violation si Kristo diha kay naaman siya gahom anang binding and losing. Nya reasonable mabod ang iyang pag-usab. Kay temporary man tong daan gud daang kasabutan. Sumuna nga atong diskubriho ng mga bag-o. Nya mingon sila, beritas nga naman lagi si Kristo ga balik-balik man sa adlaw Sabado, kaysa maong higayon, wala pa nila hingpit mausab. Kay bag-o pa ang simbahan, dili man gud na automatic ug unsay naandan, pag abot sa transition, automatic, mailisdan tanan, dili na oy, gradual changes na. Kana man galing dugo, gidili pa na nila sa Council of Jerusalem, bisag wa na nagitudlo ni Kristo. Ay atangi dayon ninyo tuod karong hapon no, mo atubang dagdebate kalanon. Sa atong higalang Adventist. Saksihin ninyo, paminawon ninyo niya among inigsuon nga debate, mahitungod sa kalanon. Unya, mga alauna taman alas 2:30, no? Matubang tag friendly debate about kalanon, no? So, atangin ninyo niya mga alauna sa sangka sa katarungan, no? Ang tema na mo mahitungod sa kalanon. Kita mo'y affirmative side atong pamatud-an nga wala na magdili si Kristo sa pagkaog baboy og dugo sa bag-ong kasabutan.
No, affirmative side ana din akong hikalang Adventist, evangelist. No, siya mo yung negative side. No, mo ni ang proposition. Pamatud-an ako, no, nato as a Katoliko, pamatud-an nato nga wala na magdili si Kristo sa pagkaog dugo sa bag-ong kasabutan. Ang pagkaog dugo o pagkaog baboy. So, wala na siya magdili sa bag-ong kasabutan. So, bawa na sa karong hapon at angin ninyo. Okay. So, atong mo, ako sang basahon ning kuan daytood, kining Jewish Encyclopedia, no, atong kutloon kay mo ni atong support atong giingon gani nga basta igpapahulay gali dili na siya specific. Mahimo na siyang specific kung duna nay gipili nga adlaw nga asa na ipatunong. Sa mga Hudiyo gipatunong na nila Sabado kay mao po na ilang handumanan sa ilang paggawa sa Ehipto kanang sa Deuteronomio ba 5:15 nga pahandumon tong adlaw diin nahigawa sila sa Ehipto, ang ilang Independence Day, Sabado man to. Muna, usa sa hinungdan nga nung ipatunong nila ng ikapito sa 7th day of the week, kay mao to ilang Liberation Day, Sabado. Pero sa Kristyanismo, God, ang ato kung halandumong adlaw, dili manguntong sa karaan, kundi resurrection of Jesus Christ. Munang gibalhin na to, diha. Kay ang atong halandumong adlaw, ang resurrection man. Kunya, naaman po tayo authority sa pagbalhin na kay wa man pud tadid is ginawa na nang ibalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ug mao ni ang atong ebidensya. Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604. Giingon diri sa binisaya na. Ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Tanawa ha? Jewish Encyclopedia Volume 10, page 604. Akong usbon. Ang ikapito kaadlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito kaadlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Diha na ta makapiho kung naa na tayo gipatunong ana. Sa karaan mao to 7th day of the week. Otong hinumdum ko atong una pa namong debate sa akong higalang Adventist, iyang napugos gid siya pagbasa atong hubad nga dili faithful litra por litra sa Hebrew manuscript. Kay iya man yung gipugos og basa tong kanang dynamic translation nga sa debate ra ba inig cross examine mo repair gyud ta atong Hebrew manuscript. Di ba? Okay, aron ma-determine na to og sakto ba ng hubara. Di ba? Mao na nga, og ako di ko mogamit ato kay mapangka man. Inig abot sa Hebrew manuscript. Wala man gyud na pun iditog 7th day of the week. Kanang 7th day, igura man giingon, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa to pa, mubabol ng ikapito. Mahimong matunog Domingo, mahimong may tunong og Sabado, kay depende man unsang adlaw mo sugod og trabaho. So, mao na'y doktrina sa Sabat. Mubabol. Dili kay imubabol. Ilan nung giusab, imbis mubabol, gihimo nilang imubabol. Na, di giusab nila, di kisa may nag-usab ros balao, di sila. Kay ang mubabol, gihimo nilang imubabol. Nganong mubabol? Unsa nang mubabol? Mausob. Pwedeng mabalhin. Kay dili specific ang balaod. Igo ra gaingon, unom ka adlaw trabaho, ikapito pa ulay. Sa to pa, depende. Sa to pa, pwede na mausab-usab. Kay nagdepende man unsang adlaw masugod og trabaho. Pero ilag yung ipapilit ng ikapito sa ikapito ka adlaw semana. Imbes gitapos sa krus ng karaan, ilan noong gipatapot. Nadi naon sa man na ron. Gitapos sa krus ng karaan, ilan noong gipatapot sa 7th day of the week. Tanawa, di sila mo yung nakasupak sa principle sa New Covenant. Kay kadtong karaan, gitapos sa krus. Di man ha? Ang karaan, gitapos sa krus. Unya, ilan noong gipatapot? Unsa may gitapos sa krus? Kanang seremonya element, kanang ikapito kaadlaw semana. Dili nang ikapito human sa unom kaadlaw trabaho, wala na gitapos. Kanang unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay, wala na gitapos kay moral law na, natural law nga sa usa ka semana naagyoy igpapahulay. Naagyoy igpapahulay, naagyoy rest day.
Wala na tapusa. Kana arang pagpatunong og asa na. Gipatunong nila sa karaan, 70 of the week man, Saturday man, karaan man na, niya, kay katong karaan, gitapos man sa krus, mo nang undangan na to, mo nang ilisdan yun. Ilisdan yun. Pero hinoon ang imbis gitapos, gipatapot man hinoon, di kisa may nakasupag, ana, di sila, Katoliko mo isakto, kay ang gitapos yun, sila ilan noong gipatapot. Tanawa ragod, kanang ikapito diha nga mando sa Dios ilang gipatapot sa ikapito ka adlaw semana. Imbis nga gitapos sa cross, gilansang sa cross ang ikapito ka adlaw semana kay karaan, ilang gipatapot na hinoon sa kanang divine law nga ikapito. Remember halahi ng ikapito ka adlaw o ikapito ka adlaw semana. Kay kanang ikapito ka adlaw, dili pa na siya specific. Nagdepende na. Ang ilang style, ilang usahon, ilang ipapilit ng 7th day, after 6 days works, o 7th day of the week. Ilan ang ipatapot, parang dili mausab. Kung ipatapot pa nas Ginoo, sugot ko ana, muuyon ko ana ilang pagtulunan, dili mausab. Pero wala man na gipatapot ng kanang daang kasabutan god sa bag-o. Lahi man gyud ang bag-o sa daan. Munang ug unsay undangan yun na to, munang pulihan. Pulihan. Ya, 5 minutos na lang, wa pa na ako mahulagway pag-ayo ang kulusas, pero murag nakuha na ninyong punto, no? At ang ilan ninyo sa musunod po natong programa, nganong valid ang pagkausab. Kato galing sa kwan, nakadumdum ko sa katong Converts Catechism nga basa-basahon. Ako na lang ning i-appeal di ay wala lang ni gitiwas og basa kay naa diri ang basihan sa Katoliko nganong doon na siya gahom sa pag-usab. Magiingon diri sa Converts Catechism ila man ning kutloon, which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Di ta mo lalis ana kay Sabado man gitong Sabat sa una. Okay. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea in AD 336 ato ning ikorek ha kay dili gyud ni siya exact murag clerical error siguro 363 ni no 363 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mao ni katong dogmatic declaration of transfer. Then sa sumpay mao ni ang dili nila basahon. Kay naa man ni basihan sa Biblia. Giingon diri why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday, and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. By what authority did the Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday by the plenitude of that divine power which Jesus Christ bestowed upon her. Katong paghatag og gaho ni Kristo ni una ni Pedro, ang unang visible head o Santo Papa, o iyan ang gisubli sa Mateo 18:18, katong gibasa na to ninyo ganiha, ang inyong idili dirisyota o itugot idili o itugot na ko sa langit. Sumauna nga, kay naa may gahom ang simbahan sa pag-usab ana, valid tong Council of Laodicea. So, ang Katoliko may consistent kay pag-ingon sa Council of Nicea nga tinuod jud nga Dios si Kristo, tuo ang Adventist. Pag-ingon sa Council of Hippo ug Cartago nga ang bag-ong kasabutan 27 ra ka libro, tuo gihapon ang Adventist. The same council sa Catholic Church nagtigom dito sa Laodicea. Mabasa ra ba ng Laodicea diri sa Biblia nga usa na sa nahimong Kristiyano? Sila dito ga-council sila, giingon sila nga atong iklaro na gyud nga ang pagbalhin. Parang undang na nang magbantayan ng Sabado kay undangan na. Mo tong ilang gihimo. Sa to pa valid ang Council of Laodicea. So kung dili sila mutuo sa Council of Laodicea, wa sila mutuo sa giingon ni Kristo sa Mateo 18:18 gahom sa simbahan. Ang inyong idili dirisyota, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Sila mo'y masinupakon sa Biblia. Kay ang dapat usbon, wa man nila giusab. Pero uyon ang Katoliko nga naay mga balaod sa Dios nga dili pwede usbon. Katong natural law, moral law, unsa pa to nga dili gyud pwede usbon. Pero katong pwede mausab, mga juridical, disciplinary law, pwede na usbon.
by the authority of the church. Wa naman tayo igong panahon. So, okay, at ang ininyo unya, no, atong hinigalaay nga debate about kalanon, uban sa akong higalang Adventist, mga alauna. Okay, wa na tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulamanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa ato mga igsuon sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba, sa gawas ato mga higala, si igsuon Rinaldo o Rodrigo, uban na sa ilang kauban, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mo nationwide. Magmadali at bihis na ang ganda when you let your hair down. And when you go out, your beauty just shows. Rejoice, so smooth, walang sabi. Your hair is so smooth, walang sabi. Rejoice, so sabi. Now everybody loves you. Step out beautiful like Maine Mendoza. Use Rejoice for smooth, walang sabit hair. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums.